currently natakaron dinhi sa G Resort sa may unahan sa Malasag. Kung sa kay address ani ha. Apparently first time pa na ako din and na sila yung mga cottages din o mga tent. So expect lang mo mga 500 pesos kada tent, kada cottage. Pero first come first serve or first reserve first serve. Okay, 500 tapos na sila dakong cottage nga worth 500 pa rin pero dako-dako lang siya. So kung swerte ka ikaw na makabook ay Chicky Bay. Alright. Tapos napunta yung mga tent dani, mga tent nga 500 gyapon nga na. Pero napunta yung mga cottages like that 500 gyapon. Apparently nasa lay Pegasus dani. Pegasus nga lay man si Pegasus kay wala siya horn or naagi na siya horn. What you think? Comment down below kung si Pegasus may horn or wala. Pwede mo pa-picture dani. Natakaroon din sa entrance kay mariingan sila nga nagi daw entrance ko nga nabay bayad sa exit entrance daw. So ni papani ka pamahaw sila wala pa ni hi. Sige pila entrance dani pila entrance ma'am among yung entrance dire sir kay 3 pa ubos libre nya 4 pataas bayad na ang senior citizen ma'am pila ma'am 50? 50? Katong ulay uyab, nabay discount ang ulay uyab? Pariyaran. As in, luoy man kay sila. Okay, mayroon sir. Pwede ba mag-walk in din Pwede kayo sir. Pwede mag-walk out. I-invite sila din kay para naamoy ikuhan sa vlog. Sige, invite sila. Ay, isa! Ano? Please. Thank you, Lion. So pwede din mo makarent dani og 4-5 nga room overnight. Good for 6 persons. Kailangan lang mo visit lang mo sa ilang Facebook page nga G Resort. Kita-kits pohon dani sa G Resort if makaani mo dani hopefully nga mag-enjoy mo dani pod kay lahi na pud ni pinasahi dani sa may Malasag dapit G Resort. Until next time, please don't forget to like, comment,
share, and subscribe. Bye-bye!